sa Office of the Building Official Cebu City. So before anything else, no? So please hit like, share and subscribe sa atong episode today para aron daghan pod makat-on sa ato ang storyahan karon. So una sa tanan, unsa man ni ang itong gitawag nga accessory permit. So daghan gini siya klase nga accessory permits, pero ang ato ang OBO Cebu City natay upat ka buok under it nga atong gi-offer sa public. So Architect Fermo, pwede siguro nimo i-share sa ato ang on screen makita viewers ang services namong gi-avails for accessory permits. So muna siya ang gitawag upat na tong basic services for accessory permits. Ang first kay ang demolition permit, second excavation and ground preparation permit, third scaffolding permit, and lastly temporary sidewalk enclosure permit. So muna siya ang upat ka buok under nga accessory permits. So kung mo-apply mo, nani siya ang upat ka buok accessory permits, demolition, excavation, scaffolding, o kaning atong gitawag na temporary sidewalk enclosure. Yeah, i-discuss lang na to per permit. Yes, ato i-discuss further sa next. So una sa tanan is ang demolition permit. Unsa man ning demolition permit, architect? Kung kano sa ta mulukat or unsa ni ang demolition permit? So, issuance of demolition permit kay motto, what is demolition permit? A demolition permit is a legal document issued by the Office of the Building Official that grants permission to demolish a structure or a building. It is the systematic dismantling or destruction of a building structure in whole or in part. So sa Binisaya pa, mo ni ang permit na kuwaon para mag-start o demolish sa structure, para ma-remove ang structure or para ma-demolish, maguba. So, ang kani siyang demolition permit is makalukat ba ni sila kung guba na ba ang building or makalukat gyapon, engineer. Lukaton gyapon. Lukaton gyapon. So, pero atong advice sa public is kung mukuha sila, kung ganahan sila nga i-demolish ang building or structure, mukuha sila daan o paaprobahan una daan ang demolition permit kay again, ang kaniya to ang permit is kanang compliance ni compliance sa atong standards ug balaod. So pero naa gyud rason, diba? Yes, nasa tayo i-share nga rason karon nga so may mga common reasons ngano mulukat man sila demolition permit. So siguro si Architect Cuizon ang mo share kung unsa ning mga reasons, common reasons. So naatay daghang rason nga nganong mo apply ta for demolition permit, no? So this is actually kung ato ang building nangaraan na. So atong gitawag ana nga ni sobra na siya sa edad of serviceability, no? And at the same time, kung ato ang structure naanay na kompromiso nga portion sa iyahang structural integrity o naasad ang portion niya, if ever naa siya gusto nga i-develop further, nga naa siya bungkagon nga portion, kinahanglan gihapon na og demolition permit. Yes. Kay tungod naa siya ipa-renovate og to uplift the value of the property. So kung naasa na siya gitawag nga ang ato ang mga tag-iya sa iyahang luna gusto lahawan sa pagbaligya. So ila sa na-applyan nga pagbaligya nila yuta lang. Kay tungod usahay man nga ang ato ang pagbaligya sa yuta usahay mas mumahal man ni siya if naa siya mga structure nga ruinous na siya or mo create na siya og danger, no? Unya at the same time usahay mas barato ang pagpa-demolish kaysa pag-retrofit or pag-renovate. Pero ato gihapon ni siya tan-awon nga kini atong i-demolish wala ni siya heritage value. Kay kinahanglan man sad ta part sa atong mga requirements nga kinahanglan nato applyan nga makita nato nga kini siya nga certain structure wala siya ma-involve to the heritage which mukuha gihapon ta og clearance from CHAO or CHAC, no? Yes, pwede nato i-discuss further. Pero kini gyud ato ang gitawag nga demolition permit sa pangan lang daan nga demolition peligro na gyud kaayo, no? So naagid tay process ani, no? Aside sa process, naatay requirements. So therefore, ang katong mga aplikante nato mohatag na sana sila og methodology nila. Og unsaon nila nga safety gihapon kay mobalik maghihapon ta sa ani ang atong mother law of the National Building Code is to protect the safety sa ato ang mga general public, no? Yes. So mo ni ang siyang
common reasons, no, kanang gubaon na ang building or Dili na kanang habitable, dangerous, habitable. Delikado And na. then kung ganahan sila ibaligya ang yuta, no, kanang i-demolish nila daan ang para building kay kana raise maka-raise the ang value. value. Ug naa sa day usa, ang uban mubungkag sila kay tungod they will invoke a new development. Yes, Oo. ina sila i-propose na higher pila ka story na building or kana mas nindot pa gyud na building kay as again as turyaan nimo architect, mas barato mo demolish o mo tukod bag-o kaysa mag-retrofit. Daghan kay consider ana as Kay kapasunon. Kay kini sa baya ato ang mga buyer of property ila gihapon na mag due diligence gihapon na sila. Yes. Tan-aw nila kung unsa sad ang ilahang gastuhon towards the property. Kay if ever pagpalit nila certain property, syempre pag demolish nato mo entail man gyud gihapon na og labor cost, pagpabungkag, and at the same time sa equipments. Yes. Nga ang pag-dispose nato sa kanang mga debris. Matter jud. So ang last two na to nakita is mo ni ang katong pag-cancel nato sa tax declaration. So isa ni sa mga requirement nato kung ganahan nato ipa-cancel nato ang tax declaration, mulukat una ta og approved demolition permit. So there are instances man gud na gubo nila daan ang building unya diretso na dayon sila ipa-cancel dito sa ato ang city assessor. Pero nag-advise na ta sa city assessor and kanang nihatag pud sila og kanang ni-coordinate pud ta with the city assessor nga mulukat una og demolition permit bago na to sila ma-cancel tax declaration. So ang Kay ngano gani ni Josh, ngano kihanlan nila i-cancel? ang kaning tax declaration nila is continuous ni siya yearly bayran. So unless dili nila i-cancel, wala na di ang building, padayon gyapon na sila bayad sa ilang taxes under sa real property tax. under sa real property. So it is also the responsibility sa mga owners nga i-declare kung naa new development and mo declare pod kung naa sila gitangtang or gi-remove nga development. So isa sa mga requirements sa ato ang pag-cancel sa tax declaration is ato ang demolition permit. Pero kung naguba na nila architect ang building unya, mulukat og demolition permit, unsa na lang may atong i-assess sa ilaha? I-assess gyapon nato ilang mga documents nga ilaha jud tong mga giguba na daan nga structure niya with corresponding fines and penalties. Yes. So nagi na siya fines and penalties, no? So ang fines nato is 100% sa ato ang demolition fee and 10,000 peso nga penalty. So imbes na 300 ay mo mabayaran na demolition, nabot na lang 10,000. So mahal sa no. Sakit kayo ng 10,000 nga penalty. So ato gina-advise sa public, lukat una mo og demolition permit Prior to prior dismantling the gyud mo structure. mag-start sa ato ang pag-dismantle. And of course, ang last reason, legal compliance sa ato ang National Building Code gyud. Which entails sa ato ang mga requirements. Yes. Pero usagid sa pinakadako nga requirement nato under sa demolition permit. Kay syempre ato gid gihapon i-check ang ownership. Kay kihanlan mo ta mananghid sa kung kinsay tag-iya na nga structure. Mo na Kaya if lisod ever, kung dili mo lukat niya ni-demolish na niya pag find out day sa data sa katong building nga giguba dili day sila Ay, rightful owner napalit ra din nila Napalit dili lisod na i-inline ba mo na consequence if So, gupunan. lisod kayo ang process niya. Daghan kay papers na Tedious. pangitaon. Yes, mas tedious pag mas mayo apply jud daan. So, ato i-share sa atong public kung asa man ni ang guidelines nato sa legal basis sa building code. So, mo ni siya ato ang section 1108 or ato ang demolition na section. So, actually daghan gyud ni siya pero ato lang ni siya i-share ang kaning first two lang sa. So, section 1108 demolition A, the work of demolishing any building shall not be commenced until all the necessary pedestrian protective structures are in place. So, kasagaran mag-demolish kay daplin sa daan, di ba, architect? So, of course, sa ato ang pagtrabaho sa OBO, we have to ensure na ato i-safeguard. Ato ang katong Prioritize gyapon ang welfare sa tao. welfare, yes, of course. So, since daplin man ni sa daan, daghan magini mga falling debris diha. So, daghan maangol ng mga pedestrians, Nadyo mga proper vehicular, protection ng kuan. yes. So, ensure ginato na ay proper nga pedestrian protective nga structure or kana mga safety nets. Sa sana.
which later on debris catchers. na ma-appeal sa to nato later on katong iyahang required supporting permit, no, which is katong atong enclosure sa mga scaffolding, no. Kay kini atong mga scaffolding permit ngadto man na nato ibutang ato ang mga catchers at the same time, no. So pwede na to na i-discuss further sa next. Ato na istorya. Inline gini sila tanan. Mo ni siya gitawag nga accessory permit. So inline gini sila tanan. So unsa pa tong next architects? Naapanilain. So on screen, so letter B, the building official may require the permittee to submit plans, specifications, and complete schedule of demolition. When so required, no work shall be done until such plans, specifications, and schedule are approved by the building official. So dapat gud mo look at si applicant og permit, then kita as kanang employees sa building official is ato i-assess ilang documents. You have to ensure nga ang kaning ilang gi-submit na plans, ay ilang gi-submit na mga legal documents, ay ilang inline gi-submit na schedule is inline tanan and also are in order. So ato lang i-brief ipakita sa public ang section 301.2.b.ii. So mo ni siya ang gitawag natong accessory permits. Actually daghan gini sila, but ang gi-offer nato sa Obo Cebu City is ang kaning upat: demolition, excavation, scaffolding, and sidewalk. So naadira accessory permit ang demolition. So siguro architect ato i-discuss further ang kaning requirements. Basic requirements nato sa paglukat og demolition permit. On screen makita ang basic requirements for demolition permit. So first, duly accomplished demolition permit application form. 2, barangay clearance. 3, lot title. 4, tax declaration, lot and building. 5, tax clearance, lot and building. 6, secretary certification if corporation. 7, authorization for representative. 8, special power of attorney. 9, latest PTR and PRC ID. 10, pictures of the structure to be demolished. 11, sketch of the location sa asag as a guide for inspectors. Yes. And 12, lastly, for chow clearance if ang structure kay na-declare as 50 years and above. Yes. Muna sila itong gitawag nga presumed na historical structures. So, muna siya ang katong application form na to actually is pwede na siya kuhaon sa atong office or pwede na to ma-download online, no? Pwede ta mo visit sa atong official website or Obo portal obo.cebucity.gov.ph. So naa dito kung asa mo mag-apply building occupancy, i-Obo og ang ato ang mga downloadable forms. So naa dito sa atong official Obo portal obo.cebucity.gov.ph. So kuan tas mga tao nga inline sa ease of doing business, Josh, kay inig-apply nila demolition permit gani nga nag-apply sad sila building permit application, dili na ta mo balik-balik og resubmit sa mga requirements kay mo redundant na gud siya kung demolition permit submit na sa check title niya mo apply dig building permit submit na sa check title. So, if na siya application sa building permit, di na siya needed mo submit for demolition permit application. Application forms na lang. So kung ato ang applicant is na sila existing structure dito, daan na gubaon, tapos na sila propose new development. So of course mo look at gud si applicant og building permit. And of course ato mag-apply sa demolition permit for the old structure nga atong igubon. Yes. So sa ato ang process is separate ang pag-apply og building permit and demolition permit. But amo nagi-consider na ang katong mga requirements sa building permit na inyong gi-submit, i-attach lang po dito o kanang photocopies. Mo receive ra ato ang office og mga photocopies. Basta lang naapod mo yung application for the building permit. Kaya we consider naman na naman diri ang mga original sa building permit. Na nasa safekeeping sa office. So on record na siya. And then photocopies na lang sa mga title, tax declaration, ownership. And other kind of proof of ownership. So, amo na siya gi-consider and photocopies na lang. So, ang kaning last concern is kaning gihisgotan ni architect ganiha is katong mga
50 years old and above na mga structures, no? Mo ni atong gitawag na mga presumed to be kanang historical value. So under ni sa ato ang national law, kung wala ko na sayo ato ang RA 10066 or atong mga historical preservation law, no? So under it dapat mulukat sila og kaning gitawag na tong child clearance or ang atong Cultural Heritage and Affairs Office. So located ni sila dito sa may Rizal Library, no? So daghan nag-question na asa man ning chow. So na located sila dito sa ato ang Rizal Library. So once mo apply mo demolition permit and then ma-found out na 50 years old and above in yung structure, look at the clearance. Yeah. So asa man din is yun sa man nato pagkabalo nga 50 years old and above nga ang structures akin. Makabalo ta Josh nga ini kuan sa building nga karaan siya nga 50 years old and above kay malocate na siya sa latest tax declaration which is at the back of the tax declaration building. Yes. Ma-declare man na ang year occupied dito, ma-reflect ang year. So if this year 2024 backtrack to 50 years, yeah, kung unsa to nga tuig nga mo before 50 years kay mo deficiency na may og kuan needed sa child clearance. Yes. So luyo sa atong building tax declaration naa ditong description nga year occupied. So dito ta ni base kung kano sa or unsa na edad sa ato ang mga building. Pero aside from that, kinahanglan sa nato tan-aw ni visually, no? Yes. So makita mo na nato ang methodology or the methods of construction. And at the same time the materials used. Makita na nato or ma-evaluate nato unsa sad siya kakaraanon, no? Yes. And let's say for example during sa katong kana mga 1950s, 1940s nga mga balay or structure. At that time, ang ato ang tiles na baldosa pa man na, which we call the concrete tiles. Ang iya sa mga wall envelope niya, kato na sad ang iya mga V-cut, stone cut nga mga kahoy, no? So mo ning panahon na nga katong makita nato katong American era, no? But if we go back to the Spanish era, mo na katong mga bahay na bato. From there, ma-evaluate sa nato kato sad iyahang mga type of material o iyang method of construction, no? Aside nga makita nato on the paper. Yes. So during sa inspection, naamanay team sa ato ang OBO representatives to check pod. Aside sa kanang kung with historical values ya, we also have to check kung naa pa ba yung mga occupants. Kung naa pa ba yung occupants dito. Of course, kung ganahan ta i-demolish ang building, wala na planetaw dito. Kaso kung ma-approve niya, wala gitanaw dito nga napadiga puyo, bawal siya. So, mahug na siya og disapproval or amo na i-return to owner ang inyong application. Dapat, if napay occupants, kay of course. If napay occupants niya, nag-under pagyapon niya mga utilities. So, fundamentally, dapat vacated siya. And at the same time, ang mga utilities cut na. Disconnected. Ilabi na ang katong electrical. Yes. Kaya para on the process of demolition, walay electrification mahitabo sa mga workers. To lesser atong hazards na ma-encounter. Kanang maigo ang linya sa tubig or ang sa kurente, live pa dito. So, prone sa kanang hazards. So, mo nang isa sa reason na prior to approval for demolition permit, dapat vacated ng area and disconnected ng mga utilities. Yes. So, nalatay i-advise sa public no ang kaning ang demolition permit form. So, ang kaning demolition permit form should be duly accomplished and duly signed and sealed by the professional architect or civil engineer. Architect or civil engineer. Either anang duha. So, there are instances magud na igora mo fill up and then submit. And then, wala gi-fill out ang mga in charge of demolition works. Yes. Wala sila gi-hire nga professional. Kana unfortunately di gid mi modawat kung foreman lang amo pirma kay that is against pod sa ato ang mandate. At the same time walay liabilities. Yes, walay liabilities. If ever naagi mga mahitabo nga dili nato gusto mahitabo. So we have to find na ang kaniya tong i-hire should be duly licensed, duly registered na architect or civil engineer. So daghan man gyud ta makitaan na or pwede sad sila mo coordinate sa ato ang
gitawag na tong CCA, katong mga professional Technical organizations. na avail silang services nga na sila demolition works. Yes. So dilan sila ang mag-goal kay daghan gitag professionals diri sa Cebu City. So unsay next na tong accessory permit na gi-offer architect? So next service is the excavation and ground preparation permit. So suma total mo ratong gitawag nga excavation permit kay taas-taas pud siya. So unsay pasabot aning ground excavation and ground preparation permit? So what is excavation and ground preparation permit? An excavation and ground preparation permit refers to a legal document issued by Office of the Building Official that grants permission to undertake excavation and ground preparation activities for construction purposes while building permit application is still on process. So mo ni sila kung ganahan na sila mag-start sa ilang development. Murag And then- urgent na kayo Yes, ganahan na gyud sila magsugod. yes, and then Though ongoing pa ilahang pag-apply apply og sa building permit, so they could maka-issue ta og go excavation. first for the excavation Yes. permit. But karon akong nabantayan, minus na kayo kasi paspas naman atong building permit Yes, process. fortunately, less than an hour atong processing sa building permit. Pero naa sa mga exceptional projects like sa kaning dinhi sa ato ang ongoing nato nga arena sa SM. Yes. So they went first for the excavation permit. One of the cases. Okay, dagko naman gid siya nga development. So ang purpose gid actually sa ato ang pagkuha sa ato ang excavation or ground preparation, no? Prior to the development, ato gid na kinahanglan kuhaon kay dinha ma-stipulate man na ang procedures, no? Labi na sa atong mga soil protection kay naa gid tay mga certain excavation nga langom gid kayo or ang iyahang magnitude or dagko na mo create sad og effect to the neighborhood or to the environment in totality, no? Kay nay uban ana pag-count nato na patoy mga water well, and at the same time na probability nga mo collapse ang ato ang neighboring roads, most especially neighboring building. So naagi hapon tay process adjacent ana. properties. Yes. So under sa kaninga process sa pag-evaluate sa atong excavation and ground preparation permit, isa sa mga requirements siguro later on na lang i-further discuss is katong mga methodology, ang slope protection design. So kani mga slope protection design kay katong mga mag-sheet piling or kana naa sila itukuron ng kanang reinforcement sa kilid sa kuan sa soil kung asa Nga sila dili siya mo nag-excavate erode. para dili mo erode ang soil, and then naapoy tay gitawag nga concrete nailing, soil nailing. So isa mura na siya kanang gitahi ang yuta mo na soil nailing. So siguro next na episode pwede nato i-discuss further kung unsa ni sila. Yeah, one of the critical requirements for excavation permit kay ang application lang sa building permit. Yes. Kay mo man ay code nga dapat na to ikuha prior mo apply sila sa excavation permit. So At dapat least dapat on process to the ang process sa building ilang building application. permit para ma-relay na to or ma-base na to kung asa sila nag-apply. Kaysa mag-diretso sila excavation and then wala pa application, wala pa tay basis. At least kibaw ta unsa sila sa pag on process nila silang application, kibaw pa ta silang to comply, which is makaya ra day approve sa excavation permit mo. Yes. So muna siya ang mga concerns. Pero ato sa ni suggest labi na sa katong dagko na kay nga type of excavation nga dapat natay ma-involve nga geotechnical na engineer, no? So muna itong pangayoag ka ng soil boring test or One of the requirements soil investigation. Okay. So ato i-share sa atong public ang ato ang legal basis under sa atong section 304.3 sa atong National Building Code. So section 304, issuance of building permit. Pwede sir tamoy Sa number 3 sa na number 3. The building official may issue a ground preparation and excavation permit even while the building permit application is still being processed, subject to payment of the corresponding fines. So mo ni atong basis nga nung mo issue tag ahead of time kung wala pang building permit na approve, mo na atong basis nga pwede ta mo approve sa atong excavation permit. Bayad lang sila sa excavation permit fee lang. Pero And kung at the same time na ani siya ban. Cash ban. yes, mo depende na siya kung 2 meters
more than 2 meters and more than 50 Ang cubic Ah. meters ang ilahang Volume. excavate. So kung musubra na siya kaakibet na cash bond. Pero di sila ang imag-goal kay uli raman. Di uli raman Cash after bond naman. excavation. After After the sa excavation. development. Excavation work development. Yes. Or naan na to ang mga necessary nga sheet pilings or katong mga naka-protect na along the perimeter. Basta na wala na-excavate. excavation works. Or sa atong pag-assess sad ana naanan safety na sad at the same time. Yes. Safe na ang area area. for the public and for the kanang Next phase of the development. next phase. So ato i-share sa public ato ang requirements for the ground preparation excavation permit. So architect. So, excavation and ground preparation permit requirements kay 1. Duly accomplished excavation and ground permit application form. 2. Unified application form for building permit. Katong i-apply sila building permit application. Photocopy, Photocopy lang lang to ato. with application number. 3. Barangay clearance for excavation permit purposes. 4. Lot title. 5. Sketch plan. 6. Locational clearance. 7. Secretary certificate if corporation. 8. Authorization for representative. 9. Special power of attorney. 10. Latest PTR and valid PRC ID. 11. Soil boring test, soil protection methodology, slope protection, and drawings. 12. Building plans. So same rag hapon ani nga case sa demolition permit. If ni-apply sila building permit application niya, na-submit gyapon niya ang mga one of the Originals. requirements, photocopy lang or any document, pwede raman nato matanaw silang building permit application. Yes. Kung manotice sa ato ang screen, kasagaran gid mga requirements ini is photocopies. Kay isa sa ato requirement is on process sila ang building permit. Yes. So, if ever kung atong development is na ay basement or kanang lawom kaayo nga development, so nasa tay additional requirements ana nila. So mo ni ang 3 kabuk requirements. Slope Which is- protection, slope protection design and calculations, no? Then katong car or carry, no? So contractors all risk insurance. Then nasa ni ang atong certification from the accredited site safety officer of the project during the excavation period. No? So I think logical naman sad na nag-add ta og requirements considering na ang ilahang development is lawom kanang mo kuan nag 3 meters, Na siya 4 risk. meters nga depth nga development, so higher gid ang risk when it comes to kanang mga excavation works. So mo ni siya ang design, dapat ang kaning design should be duly signed and sealed by a civil or structural engineer. No? So walay lain makabuhat ani. Next is kaning, of course, kaning insurance. This is to ensure nga in case of course kanang nay mahappen unfortunate event, protected sila under sa atong insurance sa mga third party Covered na sila. liability. Yes. So no worries for the financial concerns kay nay insurance. And third, ang kaning certification, ang pasabot na mo ani is katong certification from DOLE or sa atong Department of Labor and Employment. So, DOLE mo issue ni clearance. sila katong kasagaran ni mga site safety officers is katong with COSH training. If And mo at the hatag nagdole clearance kay i-reflect man na nila dito kinsa jud ang safety officer in charge, pila ka box safety officers ang gi-hire sa corporation sa katong pag-construct sa new development sa katong excavation works. Ma-declare nila So, sa ato ang viewers today, mga site safety, so please ensure na naamoy mga proper documents. safety is the key. So, na-added tayo mga advisory regarding sa atong excavations or kanang mga possible penalties siguro, architect. So, muna siya ang katong excavations shall not be left open without any work being done on site for more than 120 days. So, kung i-abandon nila ang development na nakakount na sila og mga 3-4 meters depth nga excavation, nani siya penalty kay ni i-abandon nila move more than 120 days. The cash bond will be forfeited in favor of the government because ang kaning cash bond gamiton ni sila para inig
uh, pag-fill nila sa excavated site, mo to nila gamiton na expense. Pero kung musubra na gani, let's say natay cash ban na 1 million, and then nakagasto si government og 1.5, ang katong remaining 500 will be liable sa owner. Liable gyapon sa owner. So we have to be careful na kung naa gani tay i-develop na property, kung dapat mahuman yun. Dili nila Sayang, bilin lang ba? So, muna atong concern. Next na tong accessory permit na tong discuss, architect. So, third is the scaffolding permit application. So, unsa ni siya ang scaffolding permit, architect? So, issuance of scaffolding permit. What is a scaffolding permit? A scaffolding permit is a legal document issued by the Office of the Building Official that permission to erect scaffolding for construction, repair, maintenance, or renovation of buildings or structures in compliance with the National Building Code of the Philippines. Properly constructed scaffolds shall be provided for all works which cannot be done safely by workmen standing on permanent or solid construction, except when such work can be done safely from ladders. So, in summary, ang kaning scaffolding permit, Kaso kung di na maabtan mo. kung taas na kayo ang kanang asa mo repair, kung asa mo mag-dismantle, kuha gitag ka ng scaffolding. permit. No? So, Pero mostly nagagamit yun ni sa mga repainting or painting and repairs. kasagaran mo apply sa ato ang office. Usa sa mga requirements for scaffolding permit kay ang approved building permit na pod Isa sa atong requirements or tanawonon. tanawonon. Then at the same time, kung katong repainting siguro, kato na atong occupancy permit, atong Ito nang na-declare nga i-require. Yes. So, ang kaning scaffolding permit is katurang kung magnamoy i-erect nga scaffolding on the public property. Pero kung mag-scaffolding mo within lang sa yung private, there's no need to apply for it. Kay covered na siya sa building permit Yes, application. covered siya sa building permit. But it is more suggested nga if within your property, dapat ato gihapon na siya enclose or i-board up nato og temporary construction fence. Yes. Para di sad moawas ang ato ang mga debris, then at the same time ang mga materials protected sad. So, na-discuss na to ganihan no, ang katong demolition permit, scaffolding permit. Then pwede siguro ta mo go na ta sa fourth class kay para makita na to ang relation sa unsa ning upat ka buok. So ang fourth na tong accessory permit na gi-offer is ang Fourth is the temporary sidewalk enclosure permit. so ang kaning temporary sidewalk enclosure permit unsa ni siya, architect? A temporary sidewalk enclosure permit refers to a legal document issued by the Office of the Building Official that allows temporary enclosure of sidewalk area. This permit would be obtained when a person or entity intends to temporarily occupy or enclose a portion of a sidewalk for purposes such as construction, renovation, event setup, or other temporary activities. So ang kaning sidewalk enclosure and ato ang scaffolding permit similar ni sila og requirements. And at the same time, kining duha related sad. Yes. Related. So you can Related apply siguro them together accordingly. Yes. So architect, pwede na to i-share kung unsa ni ang tulo, very short requirements. So, ang requirements same ra gyapon sa scaffolding permit, which is on screen. Duly accomplished temporary sidewalk enclosure permit, application forms, technical plans, and sketch of the location. So very short, simple. Yeah. Dali ra kayo. If nagay siya sa along city roads and national roads kay mga itag clearance sa CCTO or RMA Kana. for CCTO clearance nila para mabawan sa nato nga mga technical nga dito pwede ba fully enclosed ang sidewalk or portion Partial lang ang mag-grant kay tungod sa mga tao sad ba. Nasa vehicular traffic o Then kanang at the same pedestrian time, traffic. So Ang tanaw pedestrian na ug ang CCTO. ato ang sakyanan dili sad sila mag-share on the road. Yes. No? Muna But tanawon it has ng to be assessed. No? Yeah, every recommendation sa CCTO nga which they will render in a report dapat matuman jud to. Yes. Ang sa ilang
kwan Usual nilang mga recommendation is katong mga safety measures, safety net, measures. ang katong reflective na Signs, signages, Kwan lang plants. hatag lang gamay 1 meter may na for access. More or less, yes. Ayun 1 na. meter nga plank kung asa mo kuha ng pedestrian na traffic. And then, of course, ang kaning accessory permits, scaffolding, sidewalk enclosure, pwede sad ni siya applyan during pod sa pag-apply nila sa demolition permit. Pwede. So, katong gidiscuss na to ganiha kay this, we have to ensure nga ang pag-demolish na to safety ang mga pedestrians. So, one way is to enclose ang ato ang sidewalk kung naa sila sa public area. Another as is property kuha tag sidewalk permit kay basig habog na kayo ang building. So, they need scaffolding sa frontage. And then katong pag-secure sa area kay namang times nga na materials, construction materials or debris di na masud sa demolition ilang debris. covering on Yes. property line. So, we use sila usually sa public area which is allowed kung mukuha sila og permits. Yeah, That is sa how it permit is. nila ang application kay mo indicate pod sila sa number of months, number of years nila nga Kung kano sa nila i-use oh. ang area. Yeah, So, kung human na tanan, pwede ra nila i-dismantle na tanan. yes. So, ang computation na to are atong pag-assess sa atong scaffolding and sidewalk enclosure is by month. No? Kung pila ka months nila gamiton ng Yeah, area. ang dimensions sa inyong na-enclose, dimensions pod sa scaffolding na inyong i-area. Yes. So, para mas baka barato, dalion ganilag trabaho. Dalion nila trabaho. But of course, you have to ensure safety. Safety first. Yun. So, saan mo nila pag-apply dito sa ato ang opisina? So, architect. There are 2 ways to apply sa ilang accessory permits, which is online through our online portal. Portal or kanang pag-submit og email. Pag-submit nila email. Mora jud atong mahatag nila nga kung dili na on physical submission. So, starting pag last February 1, nag-announce na ato ang Office of the Building Official na we only accept online transactions. So, for applications for demolition, excavation, sidewalk enclosure, and scaffolding, they can apply through email or through portal. Sa ato ang portal is ato ang website obo.cebucity.gov.ph. Naa po dito ato ang mga downloadable forms. And for our email, pwede na to i-share later on. Muna siya ang ato ang obocat2023@cebucity.gov.ph. So, unsa ni atong workflow within sa atong office during sa application sa atong applicants. So workflow kay state lang namo ang 5 niya i-discuss lang namo later on. First, submission. Second, evaluation. Third, inspection. Fourth, payment. And fifth, final release. Final release. Yes. So, muna siya ang workflow sa atong personnel sa Cebu City government. But sa client side, just 3 simple steps lang gina siya. Muna siya ang pag-submit sa mga applications, pagbayad sa mga fees ug penalties, and pag-claim. So, 3 steps. Amo lang gi-emphasize na mo ni ang workflow sa ato ang employee. Para Sa mas sulod. in-depth, ma-detail na mo ingon sa mga applicants, if ma-submit na nila ilang application, any accessory permits, amo din na yung evaluate nako, yours truly, and after nako evaluate kay ihatag din amo sa mga inspectors to inspect niya ang list of deficiencies. If naa kay ihatag ra on site ang list of deficiency. So, makabalo dayon sila. Makabalo sila dayon. Niya if okay na guys sa inspectors niya pagtan-aw nila sa documents ay tanaw na ko okay ra documents niya sa site, okay ra pod mo signal ra ang inspectors na mga okay to pay na ang application para inig abot na sa applicant pwede na siya makabayad. Yes. So, ato i-discuss further kung atong workflow. So, during submission, architect? So for submit, client applicant must submit the required documents. So next, evaluation. Completeness and correctness of documents submitted will be checked by the assigned technical. Third, inspection. Conduct the inspection according to the agreed upon schedule. Fourth, pay. If application is found to be in accordance to PD 1096 or in order, collection slip will be issued. And lastly, release. Issuance of the approved permit. So, just 5
Workflow ra. Pero sa client, 3 simple steps. Steps. Submit, pay, At and least claim. transparent ta sa tong Claim. side unsa ilang makita sa mga Yes. Nga dili ra siya instant. Oo. Nasa siya ka ng process sa amo ang side. So, naaday ka nang i-prepare ato ang team nga video presentation for the summary sa ato ang accessory permits. So, kaning video architect, pwede nimo ma-emphasize gamay kung This saan siya? video kay ma-indicate lang ang mga most likely mga deficiencies jud sa applicant, most Common likely ang common deficiencies, mistakes, and frequently asked questions. na-appeal ra po dito ang katong complaints pod nga kon, which is later on na nga Sa next segment, episode. lahi na sa next segment. So, please watch this kind of short video presentation. Division. Things you need to know. Services. Demolition permit. Sidewalk enclosure permit. Excavation and ground preparation permit. Scaffolding permit. Complaints. Building permit inspection. What are the common deficiencies in demolition permit? Ownership. Lot title. Tax declaration. Affidavit of consent and authority. Chow or check clearance. Not yet vacated structure. What are the common deficiencies in sidewalk enclosure permit? Duly accomplished forms. Detailed plans. SIDM clearance. What are the common deficiencies in excavation and ground preparation permit? Construction excavation methodology. Detailed plan. Site photos. What are the common deficiencies in scaffolding permit? Duly accomplished forms. Detailed plans. SIDM clearance. What to submit if you have concerns to a structure in your area. What information and detail to be provided. Formal letter. The letter must contain the following: sketch or location map, picture of the building, contact details, what are the common deficiencies in building permit inspection? Building construction already started or completed. Consequences. Penalty. Surcharge. For more questions and queries, kindly contact us through the details provided. Thank you. Salamat sa pagtanaw ninyo sa ato ang short video presentation. So we are going to wrap up for today's episode. So palihog lang yun mga kaubanan nato sa Cebu na ayaw kalimti LSS, like, share, and subscribe. Then at the same time, ayaw kalimti amo ang sunod episode karong maabot na sa nga third Wednesday of every month. Kay kini muhatag ninyo og enlightenment kung unsa among ginabuhat ug unsa namo gi-process ang inyo mga application. So para mo mahibaw, please do follow us. Ug salamat ug may